Ayong hapon ka na itong tanan, lagay na usawad sa tanan nga hindi nga haron. Sa wala pa akong magsugod, sa akong tumungog tuyo, gusto ko nga mangayong katahuran ka na itong tanan. Lagay na usawad sa halanglo na itong mayor, hindi mong lungsuran sa tanan mga kagawad, sa tanan nga kung mga opisyal hindi paralaya. Mayong hapon ka na itong tanan. Subliyan ko sa Panginoon, sa tanan nga hindi nga haron, mayong hapon ka na itong tanan. Igala, basin ka muna tingala, nga po aniya karon sa inyong atubangan. Doon kay gusto ko nga ipaabot ka ninyo kung sa kining mensahe sa pulong sa Diyos. Apan sa wala pa, gusto ko nga magpahila sa kong kaugalingon. Ako ang usa ka ulipot sa Diyos. Brad Jason, ikumawal. Ugalay ka ng Diyos mga kaigala sa walay paglangan, ato lang sugda. Kung sa kining inaingon nga maayong balita o kinikulong sa Diyos, apat sa wala pagihang iyo o ang tanan sa pagpanindog aron sa pagkapo. Amen. Atong iyong mong mga ulo. Lagi nung amangan, salamat sa kahigayunan, kahigayunan na iyong gihatag karon. Diin kami ang magwali sa pulong sa Diyos. Gawin tayo ka maghahatag ka ng mugiya, kadasing kaligod. Aron kami magatukali mo, ikaw magahikap sa mga kasing-kasing. Aron Ginoo, masulat sa iyong mga pulong o sa mga maayong utang na nagagikanihan ka nimo. O kinin tanan, ako ipasalamatan sa ngalan ni Jesus Kristo, mga mugino. Dalayo ng Diyos, amen. O palingkuhin ko. Atong nagsugdan mga igalan sa mga paglangan, atong sugdan kining katuhadan, atong mga isgutan kining kabuhatan. So nakasulti siya sa Genesis chapter 1 verse 1, God created the heaven and the earth. So una-una nga gibuhat sa Dios, kining langit na atong makita karon, o kining yuta na atong makita karon igala. Klaro, tatawang kulong sa Dios, gabaw kini ang unang ibuhat sa Dios. Kung pala ang naigala sa nakaaging mga adlaw, at nagibuhat sa Dios ang tao, ikot siya sa Genesis chapter 1 verse 26, nagayon siya nga, buhat ko na ang tao sama sa atong dagway, ikot nga kasama na ito. Aron makabuhat sila sa mga isda sa kadagatan, sa mga langgar, sa kahanginan, o sa tanang mga kahayupan, o sa tibok yura, o sa tanang mga nangangagabang sa tibok ngayon. So ikala sa pagbuhat sa Dios sa tao, espesyal ka sa tanang ibuhat sa Dios. Kaya kayo sa pagbuhat sa Dios, adunamin siya itumungog tuyo alam ka nato. Pero ikala, atong mga iskutan, si Jesus Christ na siya ay pahibanglo sa tao. Anak siya sa Genesis chapter 2, verse 16-17 nga. Makatawag ka mo sa tanang kuma sa kawin sa tanangan, apat sa kawin na nagpaila sa mayong dotan, dilit kung dilit kayo itong makakaon ini. Kaysa daw makakumukaon ini, mamatay dilit ka mo. Kung gusto ka ito ni Anak Higanda, si Satanas, kung inigtawa ang ibuhat sa Diyos, langit di istorya higana, apat sa mga pamalaloon, ang tao nga ibuhat sa Diyos, natintal kayo. Nga naman, ay kinig Satanas si Gala. Usa kinig ka makalalamon sa tanang ibuhat sa Diyos, matintalon siya ni Gala. O ganun, mabasa na ito sa Roman Vestis, sumala sa naisulat, wala yung matalo, wala isang usa, wala isang insa ang mga panganda ka na ito, na siya matalo ni Gala. O ingon siya sa 23 niya, saklit ang tanang nakasalakman kung nakamsan siya bayad sa Diyos. O ganun ni Gala, po na ito, pasayon, nga ang tao nga makasasana, wala yung nasa kinariyat sa Diyos. Kaya doon ay silot ang Diyos, alam sa mga tao na makasasala ay gana. O sa atong basahon, nagaingon siya sa Luz Libro 3:18, pinaagi sa maura-usap ng pulong, kining langit nga atong makita karon, kining yuta nga atong makita karon ang ibuhat sa Diyos, ginagana kini alam sa malayo, ginatipigan alam sa pan-adaw sa panulya, kung lalaglagan sa mga taong dilig Diyos nun. Iga na nakita na ito, nasayra na ito, na sa diyang hindi kita mo tuo, sa diyang ang tao makasasala, doon ay dapit higala, laglagan kini alam sa silot. At ang pasalamat na, kung kay ano na yung problema ang Diyos, matupas sa 1:16, tungkol kay higong papakayo sa Diyos sa kalibutan, tungkol din ay ihatar niya, iyang buntuwala, ano lang tanan ng mutuo ka niya, hindi malaglag, kundi makapatong hinoon sa kinabuhin walay katapusan. Grabe ang kanakot sa bumbas sa Diyos si Gala, ikan kita sa pagkapakasasala, at patungon sa grasya, o kaluhay sa Diyos, kita naluwas si Gala. Naluwas kita, pinaagi sa grasya sa Diyos, pinaagi sa iyang kaluhay ka na to. Gusto na ganyan siya sa Marcos 16:16, ang motuog mapabotis mo, maluwas, at panagin mo to, pagkawag man sa silo. Doon natin tayo duha kapag piligan.
umuto ka ug magpabautis mo ka luwas. Kun sa kay gusto nato higala. Malaglaki ka sa silot, umuto ug magpabautis mo kita, maako na to ang kinabuhi kayo. So busa higala, kinsa may gusto nga masilutan, taas ka po. So wala higala. So kinsa may gusto nga makaakot sa kinabuhi kayo, taas ka po. So ikang tanang higala, akrita, nga muto kita kang Jesus Christ, kung wala bisan kinsa ka nato. Wala bisan kinsa ka nato nga gusto siya masilutan. Higala, ang halayo din, lalim, ang silot sa tao, ang silot sa Dios sa mga tao makasasala, dinig dalim. O sa diyan nito, kita kang Jesus Christ, doon na kinay maayaw nga balita, higala, maayaw kinay nga pulong. Ingon siya sa Juan 1:12, sa talang nito umidawan, doon na naikatungod, doon na naikagamang mga mahimong mga anak sa Diyos. Higala, bigat kita sa mga makasasala, itubos kita sa Diyos. Apat sa diyan, kung tumo kita, higala, doon na nakita yung katungod gawain mong mga anak sa Diyos. Kinsa may nilipad ng pahigala. Tumot sa kanapong nagpangimong mas sa Diyos ka na ito. Ingon siya, hinaakis itong pagtuong pagdawat. Kung ito, kita kang Jesus Christ, gawa ko na ito siya, isip ako personal na maluluwas. Wala tayo lahing kaluwasan. Wala tayo lahing maluluwas, higala. Gawas lamang kang Jesus Christ. Kung sa diyan ito, kita kang Jesus Christ, higala. Ingon siya, buwan ko si 26, si Apostol Pablo nagwali dito sa Antonia. Sulod sa usang tuwing. So, busa, ataw dito, sa diyang nakapit ni Apostol Paul, ang tawag sa mga tao dito, mga Kristohanan. Basta higala, sa diyang ito, kita kang Jesus Christ, di ito makapagano, kaya ng Diyos. Hindi, mga Kristohanan ta higala, upuot sa Diyos, na ang tanang mga Kristohanan, tapo po niya niya sa Iglesia higala. Ano ba sa akong naklas ka mulo? So, ingon siya sa Ephesians 5:23, na ingon, kaya ba na mga ulo sa Iglesia, sa asawa, mayon sa mga si Kristo ulo sa Iglesia, iyang lawas, kung siya mo ang manluluwas niya. Si Jesus Christ ang manluluwas sa Iglesia. Kung salamat sa pulong